Mayong adlaw inyong tanan mga ka-dear friends, kumusta o hinaot pa nga naamo sa mayong kahimtang karon. O kung doon na mga mga problema nga gisagubang karon samtang tan-aw ta niya to ang YouTube channel, hinaot pa nga mahatagan ka na og solusyon sa madaling panahon. So karong adlaw lain na sad nga istorya ang ato ang tagaan og pagtagad, istorya nga pinadangat sa usa sa tuang mga YouTube subscribers. And talking about subscribers, basin bisita pala mo diri, please click the subscribe button o ang ato ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya. And of course, kung ganahan mo pada sa inyo mga suwat, ipadala ka na. Pinaagi sa ato ang link nga kung asa ninyo isend ang inyong mga istorya sa kinabuhi para mahatagan sad og kanang inspirasyon ng ato mga kaigsunan nga magatan-aw sa ato ang YouTube channel. O sa mga nangita sad sa mga daanan nga mga istorya nga wala na niini atong bagong format karon, pwede niyo na ma-check ang katabi kauban ni Ate Gems sa YouTube lang gyapon mga ka-dear friends. So dito maglangay og aniya na ang istorya nga pinadangat sa ato ang igsuon. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Sa di pa mo padayon sa toang istorya mga ka-dear friends, ato sang i-shout out ang ato ang mga kaigsunan nga nagtan-aw karon all over the world. And diri sad sa tibok Pilipinas nga nagtan-aw na to. Shout out dai ni Shelo Bordo 621 og ni Arnel Ubod. Yan, and ni John Boy diya sa Bantayan Island. Daghang salamat sa inyong pagsuporta. And shoutout sad ni Sepri Greg TV 4011 and also ni Simply Gemma 764. Thank you so much for subscribing. And ni kisa pa ni daghan kay ni siya diri ni Just Windle Kagapi 9260. Yan mo na yung YouTube channel niya. I-subscribe na lang sad na sila. Si Lizelle Bongo. Yan ni kisa pa ni naadiri no si Fee as in FY, Fee Duran. Yan. O si Wishful Kitchen TV. Hi. O pakisubscribe na lang sad sila. Si Angel Evan, ni Flora May Katamura, and also ni Angel Itak. Did I say it right? O ni Maribel Ripuela. Okay? Sa mga Triskelion, Vin Ed 1XI, okay, shout out. And also ni Love Cooking. So kani mga subscribers sad nato ha, i-subscribe back sa dangilahang YouTube channel sad ni Joliet Kiliano. So daghan pa jud kita mga shout out nga angay ta nato pang i-shout out, but tungod kay mubo man atong panahon diri, susunod na lang sad nga video. And again, thank you so much for subscribing. Ug sa uban na lang nato mga kaigsunan diha nga namino karon, daghang salamat. Now back to the story. Kini nga istorya pinadangat kini sa atong igsuon nga si Olive. Kung unsa may unod sing istorya, kinahanglan nga paminaw ninyo till the end. And please don't skip the ads para makatabang sa to ang YouTube channel. So dito maglangay og aniya na ang istorya ni Olive. Dear Papa Joe, kumusta? Kumusta sad sa tanang mga subscribers nimo sa imong YouTube channel? Dugay na kunting paminawan nimo pero karon ako nakakita og kusog nga musuwat sa akong kaagi sa gugma. Damgo og paglaom. Just call me Olivia or Olive for short. 30-something na ang akong edad, minyo og dunay mga anak. Sa tinuod lang, kapila na ko naghata-hata og suwat nimo. Pero di gyud mahuman. Mao di ay kay di man sa gyud ay lalim, magsuwat og kaagi. Maglibog ko kung asa magsugod. Para masabtan ra og dali sa mga nagtan-aw karon, sugdan nako ang akong istorya niadtong
teenager pa ko. Kundiin, first time na ko nakitaan ang akong mahal nga si Cholo, my dear. Ang bugtong lalaki sa akong kinabuhi. Siya ang akong bana karon, Papa Joe. Dili pod lalim ang among nagian ni my dear Cholo. Pero before mi naabot sa among kahimtang karon, sa di pa ko mopadayon sa akong istorya, mas maayo siguro nga i-describe nako ang akong kaugalingon para naapod mo idea sa mga nananaw karon bisan pa og ordinaryong babae ra gyud ko. Why something special? Dili gwapa, walay talent, og dili pod bright. Og naman siguro ko'y something nga ikapanghambog sa kong kaugalingon, mao ra gyud ang ako ang pagka matinud-anon, ang pagkatotoo. I mean, honest ko sa bisan unsang butang. Prangka nga musulti, dili plastic, o dili po ko hambugira. Bisan pa niya tong pobre pa kaayo ko, nga uwa gyud ko'y ikapang hambog. Pobre magud kayo akong mga ginikanan. Akong papa, driver sa jeep, nga di pasayroan. Nga sige pagyud og kaguba kay kagang-kagang man lagi. So halos sa langan lang ug sa kaadlaw maguba. So di na dayon makadrive ang akong papa. Unya ang akong mama pod plain housewife. Kay daghan man mi nga manag-igsuon. Kasagaran sa akong mga igsuon mga bright, mao nga mag-working student sila or mag-scholar sa mga eskwelahan. Pero ako ra gyud ang way interest lang sa scholar. Kay ambot nga wa magyukoy gana nga muskwela-skwela. Sa tinuod lang, second year high school ra ko kutob. Ni-give up na ko tungod sa kalisod, sa kahimtang ug kalisod sa mga leksyon. Tungod kay wa na ko nag-eskwela, nag-sideline ko nga tigbantay sa tindahan sa mong distant relative nga naagyod sa center sa Cebu ang ilahang tindahan. By the way, ang Pinoy-anan sa mga ginikanan kay nasa bukirang bahin sa Cebu. Matawag yapon nga part sa Cebu City, pero bukid na nga part o niya pang probinsya na ang dating dito. Ang tindahan sa Kuntiya na himutang sa heart of the city. Dunay telepono nga landline. Kaya niya itong mga panahon na medyo uso pa gamay ang landline. Bali, gigamit to pang negosyo sa Kuntiya kay gihimo nga payphone. Mubayad og tag 6 pesos kada first 3 minutes nga tawag. Doon ay sentimental value nako katong nga telepono ha, Papa Joe. Kay tungod niadto, nakailan ako nga ako ang my dear Cholo. Naguba magud ang telepono. Nawad anog dial tone mao nga nagpa-schedule ko o ang akong tiya o technician nga maoy muayo sa telepono. Og tuod man, niabot sa tindahan ang technician ug unya giayo niya ang among telepono. While sige siya kuri-kuri sa mga wires ug mga linya sa telepono, sige po siya og pasiklap nako. Hangtod nga nahuman na og ayo ang telepono. Nabalik na ang dial tone. Nilakaw na ang technician. Pero after mga pila ka oras, diay nanawag nga lalaki sa among landline. Akong gitubag og gipangutana kung kinsa siya og unsa iyang tuyo og ang iyang tubag. Ako di ay si Cholo og ikaw nga akong tuyo, Miss Beautiful. Well, wa dayon ko ka-react. Kay murag mao pa to'y first time nga naay ni tawag nako nga beautiful. I know for myself na I'm not beautiful. Pero dahay, di ba, maoy ilang giingon nga beauty lies in the eyes of the beholder. Kinsang Cholo, oy. Wa mo ko'y kailang Cholo. Tubag ko pa. Katong technician ba ganina nga nag-ayo sa inyohang telepono, matod pa niya. Ah, okay. Nganong nanawag man ka, uy, nakay nakalimtan? Pangutan ako pa niya. O nitubag po siya nga, lagi, murag na ko'y nakalimtan. Nakalimot kong pangutana sa imuhangan. Ah, kanar day imong nakalimtan. Ako di ay si Olivia. Pero you can call me Olive for short. Tubag pa nako niya. Mao na kadto ang sinugdanan nga magtawagan na si Cholo sa among landline ug niabot pa sa point nga makasab-an ako
sa akong tiya. Kay mabisi naman ang telepono, kay magtilibabad naman mi si Cholo Permi. Ayun na lang og tawag Permi diri, uy, kay makasab-an kong tiya. Sige ka busy ang telepono, matod ko pa niya. O sige. Pero di ko katawag ni mo diha. Muana na lang sad ko sa inyo ha. Mamisita na lang ko. Tubag pa niya. Nganong mamisita man ka nako nga wa man ko'y sakit. Bakit cute ko pa? Nga tubag nga to niya. Bisan kabalo nagugugod sa tuyo niya nga nakagusto siya nako. Niyato gabi una, niyato si Cholo sa tindahan ug halos pamalito na lang niya tanang mga tinda sa akong tiya kay para di ko makasab-an sa akong tiya nga di na makafocus sa akong trabaho. Kay na may buyog nga naglupad-lupad o nga gustong mutugpa sa preskong buwak Papa Joe. Olive, pwede tam na naog sini karong Domingo. Kalit pa nga pangutana ni Cholo. Ha? O sige, paabutan lang ko sa tubangan sa sinihan. Ang akong ipasabot nga sinihan kay katong old nga sinihan sa Colon. Wa pa ko'y cellphone niya to. Si Cholo doon na cellphone. Alas 3 sa hapon ang among sabot nga magkita mi at tubangan sa sinihan sa Colon pero ambot ba o kung sa'y nasud sa kong utok nga wa man kumutunga. Alas 4 na sa hapon nanawag si Cholo sa among landline. Olive, napalagi ka diya sa inyo ha. Alas 4 naman. Matod pa niya. Ha? Kaan ka ng gisugo magkuntiya? Asam di ka karon? Pangutana ko pa. Asa pa? Niyang gihapon ko sa Kulon. Tubag pa niya. Okay, sige. Muana ko. Nagdali-dali kong ilis Papa Joe para tuon si Cholo sa Kulon. Pero maugi pagawas na ko ni bundak bitaw ang uwan. Nga kusog kaayo nga uwan. Siyempre, di ko magpauwan. Akong gipaabot nga mutuwang ang ulan. Pero mga laing usa ka oras na sab ang nilabay. Wa gyapon ni hunong ang uwan. Kalit nga gibati na kong kabalaka kang Cholo kay sa akong obserbasyon sa pagkatao murag seryoso ug patay kay siya nako. Ambot ko siya nakita nako nga di manunta ko gwapa. Sumauto Papa Joe ang gibuhat, kisungasong nako ang kusog kayong uwan. Nagpayong pug ko hinuon, pero nabasa gihapon nako o nabasa ko pagkanaog nako sa jeep nga akong gisakyan. Pagkanaog nako sa jeep ni hunong kini dili layo sa sinihan nga giingon namo nga gisabutan namo ni Cholo diya sa Colon. Di ko makatuo sa akong nakita nga atubangan sa sinihan na ginusara nga nagbarog o nagpasiuwan. Si Cholo nagbarog at tubangan sa sinihan unya nagpauwan siya lang. Usa. O siya lang usa. Kaya syempre ang uban nagpasilong man pero siya nagpauwan gyud. Ang iyang drama niya tong hapuna. Purting dali-dali na kong dagan paingon kang Cholo. Cholo, pauwan man ka, uy. Mabalakon ko pa o mababalakon ko pa nga sulting ato niya dungan sa pagpayong niya. Usa may drama nimo ha? Nga naman untay lugar diha o nga kapasilungan nimo nganong nagpauwan man ka? Matod ko pa niya. Kay bawo manggug ko nga mutungag yug ka. Sa akong itsura ba naman nga basa kayo, siya ro naman og di ko nimo sugton Olive. I love you. Sugtan ako kay tugnaw na kaayo. Sulti pa ni Cholo nako. Kung normal times lang to mo katawa jud ko Papa Joe. Pero wa na ko na nahimo. Dunay kalit nga talagsaon nga nipitik sa kong kasing-kasing nga nalukmay samtang nagtan-aw kang Cholo nga basa kayo. Wa na ko tuyuan nga nakahilak ko Papa Joe. Yes Papa Joe. Pila ka luha pud ang niagas sa akong mga mata pero of course di ka na makita kay nisagol man ang uwan. O sige. Gisugot na ti ka Cholo. Tanang magpasilong na ta. Ato ta dito o. Matod ko pa niya. Dang bitad sa iyahang bukton. Ingna sa nga, I love you too. Tubag pa ni Cholo nako. Mao nga napugos ko tubag niya nga, I love you too. Lipay na kayo ang naong ni Cholo nga nilakaw paingon sa building sa may Metro Colon Department Store. Saan man ni nato karon nga basa naman gyud ta. Dito pasudlon ani sa sinihan. Matod ko pa nga to niya. Ningon siya nako nga mulakaw mi sa unahan sa may tabo sa banay.
Kay naamay mga tinda sa agianan nga mga sinina og dito mi mamalit og mga sapot namo nga uga. Unya sud nga mo nga problema o sunod na mga problema asa pud mi mag-ilis. Bright pud ni si Cholo eh. Murag giplano gyud siguro niya daan mi kung asa mi mo adto. Kay base sa iyang suggestion, Papa Joe, adto mi mag-ilis sa lodge nga diha ra pud dapit sa Colon. Ni smile na mo diya, nananaw ka ron ha. Naka-check-in dyan mig-ahat sa lodge, Papa Joe, para mag-ilis sa mong basa nga sinina. Pero para ninyo nga nananaw ka ron, maugyod ka ni mahitabo. Nag-ilis ra ba ka mi sa mo ang basa nga mga sinina? Nakibaw na gyud siguro mo kung sa'y sunod mahitabo. Nahitabo gyud ang paglapa sa leon ngadto sa inosenteng karnero. Oy, sa mga nananaw ni Buhak-hak diya. Basta makadungog naglapa sa leon ng karnero. I was 17 years old niyan to og si Cholo kay 25 years old. Obviously, maguwang kaayo siya ug mas daghan siyang experience kaysa nako. Apil na ang binugnuay sa leon ug karnero. Human sa panghitabo, nakahilak ko. Kay maugid unta to'y akong damgog panaad sa akong pagkababay nga ihatag lang nako ang akong kaugalingon sa lalaki after sa kasal. Pero wala na. Kay nabughaan naman, Papa Joe. Dili ka to ang unang katapusan sa nga dunay nahitabo na mukhang Cholo. Kay nasundan pa man sa makadaghan. Murag nahigam ang leon. Sunod kita na mo ni Cholo, iya kong gihatagan og cellphone para magka-kontakay mi. Wagin mausab ang iyang tinagdan nako. Abigin ako og mausab na siya kay nakuha naman niya ang iyang gusto diri nako. Wala kay mas nisamot pa siya og ka-loving and thoughtful diri nako. After 5 months nga in and out na mo sa lodge and motels, nabuntis ko, Papa Joe, at the age of 17. Ang ako mga ginikanan, wala ra ni react kay nakagusto man pud sila ni Cholo. Kay buutan lagi kaayo ni, why libog. Wa ko'y problema sa akong pamilya, wa ko'y problema kang Cholo, pero wala na ko mapangandami mao ang pamilya ni Cholo nga against day nako. Pagkabuntis na ako, gidako ni Cholo sa ilaha para adto mi motipo ng puyo. Medyo arang-arang sila nga pagkabutang kung ikumpara sa among kahimtang. Ang unang yung gisulti siyang mama nako pag-abot nako sa ilaha kay nabata pa taon nimo nagpabuntis man ka. Magunsa naman lang mong Cholo nga OJT pa man na. Unya mo take para ba na og board exam? Basta mahagbong ka na si Cholo, ikaw gid akong pasulon day. Istrikta pa nga tagbo sa iyang mama diri nako. Dili ko welcome sa ilaha. Silang tanan, wa kaw yun sa kong pagstay sa ilaha. Usara. Medyo maayon ako nga mutagad. Ang iyaharang, sister, Papa Joe. Maghilak di ko. O kaulion na kayo ko sa amo. Kay kada adlaw wala si Cholo. Ako rin mahabilin. Murag yun ko og gialirungan sa mga mangtas nga mananap sa ilang panimanay. Kuwang na lang nga ila kong kanon sa ilang kalagot nako. Pero ako lang yung gilig-on ang akong kaugalingon kay buntis ko. O tinod man sab nga dili pa mi mabuhi ni Cholo nga kamera, Papa Joe. Mayo na lang kay normal ra nga akong pagpanganak sa akong kamagwangang anak, unya gamay ra pud kay gasto sa birthing clinic. Kay dito ra man ko nanganak. Abigin ako og mausab sila diyang nakapanganak nako ug makita nila ang bata. Pero wa gyapon. Bati gyapon sila og tinagdan nako ug sa ko ang anak nga lahi ra gyud silang treatment compared sa ilahang ubang mga apong. Di pa ganito ikaw sa nga nakadungog jud ko nga ilang gisaway ang akong anak. Lalaki di ay ang akong anak, Papa Joe. Ug matud pa nila nga itom kuno kaayo ang akong anak. Liwat kuno nako. Bisag kinsa namang inahan na masakitan gyud, pero ako, Papa Joe, ako na lang nga giluom tanan. Kay lagi naaman mi nangipon sa ilaha.
Nalipay ko dako diyang nakatrabaho na gyud og stable si Cholo. Graduate siya sa pagka-electric engineer. Pero kay wa man kapasar sa board, nagtrabaho siya sa usa ka engineering company. Pero usa lang siya ka clerk didto. Pero mas maayo na lang kay naagyapon siya trabaho kaysa wala. Si Cholo gyud ang nihukom nga mulahi nami og panimalay kay kibaw man siya nga dinaog-daog ko sa ilaha. Hasta mong anak lahi ang ilahang treatment kay harap-harapan man nga makita ang ilahang favoritism sa uban nilang mga apo. Pagkaibaw sa mga ginikanan ni Cholo nga mulahi nami paingon-ingon pa nga mulahi mo kay gamay mulahi gyud mo nga gamay pa man ka og sweldo Cholo. Proud pud ganito bag si Cholo nga bahala na gamay siguro kung sweldo ma mag-antos lang sa mi. Kayahon lang namo. Ug mao to Papa Joe, nagabang mi og balay nga gamay kayo sa may squatters nga area. 2,500 ang usa ka room ra nga pwede ra pud magluto. Sala na pud nga gamay at the same time kwarto na pud. Na-test pud namo among pagkalig-ong duha ni Cholo diyang ni mabdus ko sa among ikaduha nga anak unya na cesarean pagyud ko. Naglisod na mig asa ibayad sa hospital. Kay kabaw na baya mo nga dagko jud ka nang mabayaran basta cesarean. While ay ginaganan si Cholo gawa sa iyang mga ginikanan ug naatol man gyud to nga nakadawat og kwarta ang iyang mama kay maestra man unya ni retire na. Diya siya nadawat nga ambot og milyon ba basta kay bawmi nga nasa kwarta pero pag adto ni Cholo gihatagan lang siya og 5,000 plus yaw-yaw nga sakit pagyud kayo. Kibaw na mo nga lisod ganun naganak-anak pa man gyud mo nga wa mo matagam ang inyong kamagwangan Cholo. Mao kinay naka ingon nga wa jud ka ma-engineer matud pa sa iyang mama. Kung wa pa na ni mabdo si Olive niadto, wa untay disturbo imong utok. Ug unta nakatarong ka og review og nakapasar, dugang pa sa iyahang mama. Mola niya usas mga yaw-yaw sa iyahang mama. Kay ang iyang papa namuyboy man pud sa gasto nila kang Cholo. Sayang kuno ang ilang pa-eskwela nga nauli ra sa wala. Dili man pud tantong sayang pa kay pwede ra man ko mo retake og board. Tubag pa ni Cholo. Pero gingnan siya nga kanus aman daw siya mo retake. Inig puti na sa uwak. Nabisi na mo kayo si Cholo. Wa na siya kahuna-huna nga mo retake pa kay sa kadaghan sa iyang problema di mauna ang pag-take og board. Na siya trabaho, na pa may mga anak ng gagmay. Unya, cesarean pa ko. Wa may kwarta. Naglibog pa gani siya, asa siya ibayad sa hospital. Nadindiin na pangutang sa kumbana hangtod nga samtang naglatagaw siya doon na siya ay lalaki nga natagbuan. Iyang schoolmate sa college. Mas ahead niya pero kailara sila. Kay say man sila og eskwelahan. Nangutanan niya lalaki nga itago lang nato sa pangan nga Jack. Og ngano kuno nga problemado kay naong ang akong bana. Iyang gisultian sa iyang problema nga nakinahanglan siya dakong kantidad. Grabe mo hatag og instrumento ang Ginoo nga mutabang sa mga nanginahanglan. Imagine, si Jack, ang way pagduwa-duwa nga niadto sa ospital og gibayran diretso ang amuang billing. And to think nga, di gani sila close friend. Kaila ra sila sa school, pero di close nga kanang doon na joy constant communication. Nakahilak yuming duha si Cholo sa akong hospital bed. Kay di mi katuo nga usa ka tawo nga di na mo kadugo, di ganin na mo suod nga amigo, pero way pagduha-duha nga nagpahuwa mo kwarta nga way garantiya. Ug wa pag post-dated checks. Walay pinirmahan. Mao jud na ang kinabuhi. Munay mingon sila nga mas bugat pa ang tubig kaysa dugo kuno karong panahon na. Dili kay katura ang katapusang tabang nga gihatag ni Jack namo. Pagkahuman sa mga problema sa akong pagpanganak, si Jack ang nag-encourage kang Cholo nga mo review pagbalik para mo take og board exam. Matod pa ni Jack nga pareho ra mig kahimtang sa una. Naglisod po sila sa iyang asawa pero bisan pa naningkamot gyud sila nga makapasar sa licensure exam sa pagka-electrical engineer.
Gibuhatan na ni Cholo ang tambag ni Jack. Ug tuod man Papa Joe, mao na lay akong kalipay diyang nakapasar si Cholo sa pagka-electrical engineer. Wa gani mi kakuyog niya sa iyahang pag-oath taking sa Manila. Kay wa mami ikapliti. Igo na lang minilantaw sa mga pictures sa ako ang My Dear Cholo. Nga ni take oath sa licensed electrical engineer. Nga masulti nga di pud baya diha mini uminto sa among kahimtang. Nagsugod gyud mi sawa. Pero si Jack nga nitabang kang Cholo, siya tighatag og mga project nga ginagmay lang. Bali sabkon mi ni Jack. Siya mga big time nga mga projects. Until Papa Joe nga nakapalit na mi sa una namong sakyanan nga brand new. Si Cholo na siya second hand nga pinahulam ra sa yahan ni Jack. Pero ako nga yung asawa maugyod iyang gipalitan og brand new nga SUV. Dili pa ko kamaw mo drive niyan to. Mao nga ni eskwela pa ko og driving. Nakatuon naman pug ko ginayhinay. Abi na ko og magmalinaw na mi niyan to kay medyo arang-arang naman ang among pagpangita. Pero ang tunok na pud sa amoa kay ang iyang inahan ug amahan ni Cholo. Pagkaibaw nila nga gipalitan ko og brand new nga SUV, niya na dayon siya sa amoa ug giingnan nga anong brand new ginay yung gidriban ug mabangga ka kasayang sa sakyanan. Sus imagine, mas concerned pa sila sa sakyanan. On the other hand, nganong mag-ampo man sila nga mabangga ko. Well, that's the toxic mentality kasagaran natong mga Pinoy. Ako na silang gitubag nga ambot anang Chulo nga nagipalitan ko niyag brand new. Nga dako pag yun kaayo. Nitubag pod ang iyang papa nga dako ra gyud bitaw. Way angay diri sa inyong gipuy-an nga squatter. Wagan na mo'y parkinganan. May pa ato na niyo i-parking sa moa. Daan pag yun ko. Anto daw sa ilaha kay subdivision ng ilang balay. Ambot ka og para ninyo, mao ba to'y matawag nga kasuya. Pero wa lang gyapon ko ni comment. Igor ako nagtando-tando og ni smile. Bisan nagbati kayo lang tinagdan nako sa una. Hangtod niya itong aktuha pero paubos lang gyapon ko. Kutob sa ko ang mahimo. Ako lang gipalapos sa akong dunggan ito sa pikas dunggan ng ilang mga insulto o mga sakit kayo nga patutsada rin nako. Ang nakapait pagyud kay dili ra ang mga ginikanan ni Cholo ang wa malipay sa amuang pag-angat. Kundi hasta amo mga silingan. Feeling nako di sila makadawat nga medyo ni Asinsumi o gamay. Ilang gipanabi sa mua nga mao kuno ni Asinsumi kay nag-drug lord kuno si Cholo. Mao kinilang tabi-tabi. Hangtod gani karon Papa Joe. Mao gyapon na ilahang isulti ug mao na kung madunggan sa mga suyaon. Mamalhintag puyo, my dear. Matod ko pa ni Cholo. O matod pa ni Cholo nako. Sumato Papa Joe na malhin mig puyo sa ka village. Na-isolate na mi sa mong gipuy-an. Pero unsaon na pa may social media gyud. Lami gyud kaayo nga mag-post-post ta usod sa sakyanan o sa tong balay. Dili man pasabot nga manghambog ka kundi proud lang ka nga nakabaton kag mga butang nga sama ana. Mutuog ko nga kada kalipay nimo sa Facebook na ay mga tao nga masakitan or masuya sa imo ang naabot. Makaibaw ra bagyog ka kay naay mo report sad nimo. Dili ko makatuo nga ako mga suod nga mga kailan nako gilibak sab ko nila kay di sila motuo nga ni Asinsumi sa minaayo nga pamaagi. Gikan gyud kuno sa drogas ang kwarta nga among gigamit pagpalit og balay og sakyanan. Hangtod niabot ang time nga na-stress na gyud ko. Nakaingon ko nga mas may panuon niya tong pobre mi kay makita na ko ang genuine nga tinagdan sa mga tao diri nako. Bisan pa ang mama ug papa ni Cholo at least harap-harapan sila nga nipakitag bati nga treatment nako. Pero nadugay nga ilang nakita nga padayon nga pagsaka namo kalit sila nga ni maayon nako ug sako ang mga anak. Ang akong mama ni tambag nako nga ang mga libakira way mahimo. Mas may pa kuno nga pasuyaon og samot. Tinuod na. Mas mao pa nga
imo pasuyaon sumautong nga nipalit ko og latest model sa iPhone. Unya ako din gi-post sa FB. Murag nawindang ang mga suyaon, Papa Joe. Unya nag-travel mi tibok pamilya at tumig Boracay, Palawan, Bohol, Baguio og lately dito mi og Hong Kong og Singapore. Nadugay, nahilom ang mga marites. Hangtod ako nabantayan nga nag-iyahay na sila og balik-balik pag pangamiga diri nako. Unya ako kay wa man sab ko'y libog, nakigamiga raman pug ko ngadto nila. Proud ko nga musulti sa tanan nga bisag nausab na ang among kahimtang sa kinabuhi, wa gyapon mausab ang akong batasan. Usa ra gyud ang nabag-o nako, ang akong lawas nga nanambok na gyud og taman. Ug mao pud gani ni ang usa sa ilahang lahi na sad nga libak nako. Wa ko na ko'y angay madato kay bisan og nagpuyo ko og village og nagdrive ko og SUV. Pobrehon lang gyapon kuno ko og dagway. Kay di kuno ko gwapa. Nisamot daw ko og kabati og naong nga nanambok kay napislat kuno ang akong ilong. Usa ka adlaw niadto samtang nagtan-aw-tanaw og TV, nakakita ko sa mga influencer nga nigwapa kay nagpa-opera sa ilahang ilong. Ang kunon ko nga nainganyo ko nga magpa nose lift. Kay murag mao gyud ni ang mapagwapan nako kay nigwapa man ganito sila unsa nakahako. Pagagabi niya na sa mong kwarto ni Cholo, akong gi-open niya about sa kung gusto nga magpa rhinoplasty, Papa Joe. Ang tubag ni Cholo, na in love ko nimo dear sa imong naong. Okay naman kayo na ako ang imong itsura. Pero og ganahan ka nga magpailong, ikaw narana nimo. Support ra kay ko nimo bisan og unsay imong gusto. More to sign nga ang giampo sa Ginoo kung angay ba ko magpa-opera. Tungod kay way supak si Cholo, ni go dayon ko, Papa Joe. Just 5 months ago ni undergo ko og rhinoplasty nga dito pa gyud gihimo sa usa sa sikat nga clinic sa Manila. Dito na ko napamatud-i nga sakit man day kaayo ning magpagwapa ta oy. Pila ka semana ko nga nag-anto sa hapdos nga kasakit sa akong naong og samad agi sa surgery. Pero diyang nihupay na ang samad, here comes the lovely face. Tinuod yun ang gingon nga sa trending sa social media ng bagong nagpailong nga before the surgery, di man kayo siya hitsuraan. Pero after sa surgery, lahi na gyud ang kagwapa niya. Sakto gyud ang gingon nga kwarta ra gyud di ay ang kuwang. Sa pagkakaroon, kontento nako sa kong dagway. Ingon sila nga once makasuway ka og plastic surgery, maadik kuno ka og magpausab na sad ka bisag unsan lang sa imong lawas. Pero ako, di na mahitabo. Enough na. Kini ako ang dagway karon. Mo na, Papa Joe, nga mingon ang mga tao nga money is not important. Money is root of all evils. Money mo hinungdan nga mausab ug moabot sa point nga mahitumpawak ka sa kadautan. I beg to disagree. Di gyud ko mo agree ana kay para nako importante ang kwarta. Kisa may di gusto kwarta. Paminaw nako halos tanan tao karon nagpakabuhi tungod sa kwarta. Di ko maingon nga daghan na gyud kog kwarta. Pero wa mi daghang kwarta. Nalay igo-igo nga i-rolling sa business. Makapaeskwela sa kuang mga anak sa private school, which is wa gyud nako maswayi kay tungod sa among kapobre sa una. Di na gani ko makapaeskwela sa akong mga di gani ko mapaskwela sa akong mga ginikanan bisan og public school pa. Ikaw, Papa Joe, para nimo importante bang kwarta? Kung sa imong ikasulti pareho sa mo ang kondisyon karon nga tungod sa mga nakita sa mga tao namo nga medyo niangat nami, gilibak mig taman. Mga friends, silingan, paryente, mao lang gyud na ang ilahang atubangon pirmi. Pero daghan ako nadunggan nga bati. Maski inig talikod nako. Usay makayong ko bahala sila Wa man sa may magpangayo nila. Pero di gyud malikayan usahay nga ma-stress ka o makadungog na ka sa mga libak sa mga tao. Yes, Papa Joe, hangtod karon wa gyapon nahuman ang ilahang pagduda nga kwarta kuno namo tungod kay drug lord si Cholo. Makatawa na lang ko kay wa sila masayod unsa ang pagkugi sa kong bana.
para lang sa iyahang negosyo. Papa Joe, I do believe nga hangtod buhi pa doon yung mga problema nga muagi o nakaagi na kung tumang kapobrehon sa una. O karon nga niyarang-arang na unta nga akong kahimtang daghang gyapon nga manghilabot mao nga na problema lang gihapon ko. Pero laban lang gyud. Ipaagi na lang nako og paminaw sa imong YouTube channel kay mawa pa ang akong stress ug daghan po ko makatunan sa kinabuhi. Dini na lang kutob Papa Joe, daghang salamat sa imong pagbasa o kining imong magtatampo, Olive. Daghang salamat, Olive, sa imuhang padangat og suwat nga makahatag sa og inspirasyon og comparison sa kahimtang sa ubang mga tao. Sa imong pangutana diri nga ikaw Papa Joe, importante ba nimong kwarta o sa imong ikasulti? Well, para nako, yes, karong panahon na importante gid ang kwarta. Pero dili ka magpakaulipon sa kwarta. Di sa kumutuo nga ang kwarta mo ay ugat sa dautan. Ang kwarta lang, usa siya ka pamaagi nga mupagawas gyud sa imong tinuod nga batasan. Kinamang yung mga tao tungod kay wa pa sila power, magpakaubos lang sila, pero sud silang utok, doon na sila plano nga if ever nga makakwarta sila, na sila buhaton sa nga lahi. Daghan man ta makita, madunggan nga mga bilyonaryo nga ubos lang gyapon. Ha? Wala gani mga alahas. Ingana. And you know, di magpaka feel nga dato. Pero naano na yung mga ubansad nga lami kayo og mga brand ang ilang mga bago pitaka pero wa gani sud kwarta. Tani mga naso, depende gyud na sa tao. Nasa mga tao nga dili sa mo asenso kay nakabaw naman sila nga bati sila og tumong silang kinabuhi kanang mingon nga sus tanawa lang og madato ko. Di ba palit kog truck, ligsan ta mo tanan. Oh, kamo mga nagdaog-daog na ako basta madato ko, ligsan ta mo tanan. So, do you think nga ang kikayunan tagaan siya chance nga madato? What if madato siya? Di may mo lang siyang kriminal kay pangligsan niya tanan. Kanay mo na-experience dai, Olive, na-experience na sa uban na itong mga viewers karon. Daghan mga viewers o mga subscribers karon nga naingana sad tungod sa kakugi ni Asenso. Dili ta mingon nga dato ka ingana. Well, sa ako nang giingon lagi, once nga moabot og 100,000 na ang ako ang subscriber sa YouTube, kanang tanan ninyo mga istorya sa inyong kinabuhi, na ako'y mga experience nga naasad ana. Sama sa imong giingon day nga ang imong bana kay ni Asenso gitawag sa drug lord. Ingana. Nasa ko yung na-experience nga ingana sa mga kaila o suod sad nako. Tungod kay nakita masiguro ninyo nga nasa ko yung mga sakinan nga napalit niya. Pobre biya kay ko sa una. So lahi sa silang mga pangunahuna. Wa sila makabaw nga naataan nga business, YouTube. Lisod sa ko construction. O niya nasa ko yung mga endorsement. Musa padayon lang day. Sagday sila. Do not prove anything to them. Prove it to yourself and to your family. Kaya at the end of the day, kamure mo benefit ana. Daghang salamat. Kini si Papa Joe.